Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mo diha? Maayong adlaw, buntag pa diri sa Jeddah. O karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilano no. Sa mga mata alang kanako, ika part 35. Hinapos na ni siya mga ka-DJ, mga ka-listeners. Hinaot nga mapadayon nimong paminaw hangtod sa katapusang sumpay. O sa dili pa atong ipadayon atong basahon sa ang nag-comment si Isin 1436. Salamat admin part 35. Amping mutanan diha. Amping sa diha Isin. O si Dads Baskis, daghang salamat Digilex Remix. O daghang pong salamat sa imong pagkananayon pagpaminaw sa mga mata alang kanako. O si Danila Gonzaga, hi Digilex, good morning. Thank you so much for today upload. Oh, keep safe always and may God bless you always. Oh, daghang kayong salamat sa pagpaminaw. Oh, God bless always. O si Jenny Oliverio, thanks ulit. Oh, salamat po sa pagpaminaw. O si kisa ni Lirkisius ito si pasahon ay maayo unta ang maigo ang tibuok ni Lara kay Salbahes. Salamat sir sa pag-upload matag adlaw. Salamat sa inyong pagkananayang pagpaminaw. Anak Salbahes ni si Lara. O karon di ta maglangan ato nang sugdan ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Maayong adlaw, maayong buntag kaninyo diha. Ang buntag pa diri sa Jeddah, Saudi Arabia. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Pasensya kayo nga na dugay-dugay kog upload. Ug salamat ha. Usuban ko salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong sugilanon. So sa dili pa natay isulod ani nga drama pag mahuman ni siya. Ako ra ikuan kung hapit matapos ako ra ibutang ang introduction sa puli aning drama. Inotil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot ug may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat Jenny Rica Vidal, Direktor Alex Repulio Lara, Music Trifon Morales, Recording Editor Ariel Mancao, Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RNN. Ang Miyagi, nagsabot na sila si Lara ug Frex nga adto sila mag-abot sa kakahuyan ubos sa biranda nga giambakan ni Esmeralda.
Samtang si Angela may nadiskubrihang kwarto sa studio ni Leonardo o nainteresiya niini tungod kay kini ang taguanan ni Esmeralda kung may ubos na kini kang Leonardo. Aniya ang ginapustang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Sige, ikay may baw. Unahon ko glimpyo ka ng aparador, ha? Nganong anak mo diya sa ubos? Ma? Kuan, gustong limpyuhan ni Angela kining maong kwarto? Ayaw! Ma? Mga butang ka na sa imong amahan. Pasag din na niyo diya nga malata. Ma? Panaka mo! Pasag din ang mga butang diha. Sorry, tita. O ilaki ning kwartuha, Leonardo. Leonardo, nasuko. Si mama ni mo na ako. Pasagdilan to siya. Si mentalista magulang inahana. Mga usahay, mukalit lang kausap ang mood, ana. Mga butang di ay sa imong amahan ka lang naa sa karton, ha? Oh, niya dinigidanok ni mama ang tanang butang ni Papa sa kwarto nila. Mao ba? Dali na, Angela. Ato na ni pasagdan ng kwarto, ha? Ma'am, nanang tubig ni mo og tambal. Salamat, ating. Ma'am, nganong kahilakon ka man? Sa may problema ni mo? Wa, ating. Ayaw lang kong tagda. Ay, si ma'am, di ni madagdi katagdon, uy. Tita, sorry. Lakaw na, ating. Ay, oh, ma'am. Sorry nga, nanaog mi sa maong kwarto si Leonardo, tita. Sa nataas ang akong tingog kagani na, Angela. Nagalitan lang ko nga nagtanaw nga doon ay tao sa ubos sa kwarto. Ako tong sa tita. Nang limpyo manguko sa studio ni Leonardo. Unya, nakita na ko ang pultahan. Mao to nga akong giablihan. Sorry gid kaayo. Nasuko na noong kanako. Wa ko masuko ni mo, Angela. Kalit lang kong nahinumdum sa akong kay ubos sa kasuko sa kumpana. Kung nahiubos ka sa imong bana, tita, imo na lang natong gilabay ang iyang mga butang. Kada bang di na nimo makita pa. Maunay rason nga ako ning gibutang sa maong kwarto aron malimtan hangtod sa hangtod. Mao ba? Pero sorry gid kaayo, tita. Sorry gid. Kailan ba in kakahuyan? Yapag ba ni Rex, uy? Ano gikang ani ba din mag-abot din, hi? Nara sa iba pa ang veranda nga nagbunga ni Esmeralda. Ingon, hi? Kinsa man ka na? Lara? Oh, Rex! Lugaya ba ni mo, uy? Alas 6 anong sabot. Mayo kay niya na ka. Ganun naman ta din yung dapita mag-abot, uy. Tungod kay way kabayan din eh. Ay naman ang mga gamit sa tuod, no? O nga naman ko, no? Tungod kay nagkinahanglan kong kwarta. Unsa? Kwarta? Nahibaw kagyud nga dili pa ko motrabaho karon. Ug dili pa sa ko makapaint kay mabuking ko sa kong buhaton. Unya? Nagkinahanglan akong gamay nga kwarta, Lara. Og ako ang mohatag ni mo kwarta? Oo. Bayarin na lang ko sa akong pagtabang nimo aron tiwasan si Angela. Unsa? O gano'n karon ka man lang musulti ni Ana, ha? Dinhipag yun sa kakahuyan. Aron way makabati na to. Gawas pa, dugay sa akong nagunahon na ini. Abi ko higala ta. Oh, higala ta. Pero, nagkinahanglan ng ko kwarta. Mao gani nga bisan ganahan ko ni Angela, may tabang lang gihapon ko nimo. Okay. Pilay imong kikinahanglan. 100,000.
What? Nahibaw ako nga kaya kayo na nimo. Kay dato ang imong ginikanan. Ug may kwarta ka sa bangko gikan sa mga buwan, di ba? Oh, marunong ka gyud unsa? Ingon ini lang gyud ang kinabuhi sa tao, Lara. Kung asa makapabor, adto man gyud. Unsa man? Deal ka? Okay, fine. Pero ugma na nako mahatag nimong kwarta. Oh, okay ra na. Sige. Pabuton nga to nga mungit-ngit. Unya, muadto ka sa gate sa kilid sa mansyon. Ug kun wa nay tao dito, tawag ako. Kaya ako ang mabli sa gate para nimo. Akit bahay ka unsa no? Nag-research lang. Naunsa man ko. Di naman sa mawas kung una-una ang kwarto sa ilawom sa studio ni Leonardo. Kato mga karto na nagtipon mo dito. Mga butang di ay kato sa amahan ni Leonardo. Kung maablihan ko lang kinibasin, basin kung may makuha kong kasayuran, bahin sa uban pang nahitabo sa panahon ni Esmeralda. Mayo kay wa ka pamatong. Leonardo, na-interes ko sa mga butang sa imong amahan sa ilawom sa studio. Ngano naman sab? Unsa may nakapa-interes nimo sa maong mga butang? Ambot ba? Kukutob sa mga tao nga konektado ni Esmeralda, makahatag man og interes na ako. Angela, mayo tingali nga papawayan lang una nato nga itong una-una. Bahin ni Esmeralda. Oh, Leonardo, apan nga naman. Di ba nangita ka man og hustisya sa iyang kamatayon? Ambot ba? Pero, nahadlok lang ko sa mamahimong resulta sa atong pagbuhi pagbalik sa kagahapon. Imo ning gisugdan, Leonardo. Busa ato ning tapuson. Ug may nang mahibaw ka. Nga ko magtuo nga bunga lang sa kung-una-una ang misteryosang babae. Unsa? Nakita ko siya, Leo. Ug wa pa ko mabuang nga maghimo-himo og istorya nga bunga lang diay sa kung-una-una. Angela? Nakita ko ang moong babae ug Unsa? ang iyang pahumot. Ang iyang pahumot. Ang iyang kahumot, Leo. Kaya nga naman. Nga naman ay ang kahumot. Naabot sa kung nahimutangan ang iyang kahumot. Ang pahumot ni Esmeralda. Unsa? Diya ka lang. Angela? Ay naman to. Unsa imong ipangita, ha? Angela? Ang pahumot ni Esmeralda. Ang pahumot nga imong gipagamit na ako. Oh. Wa na din ang pahumot ni Esmeralda. Unsa? Klaro sa magpangita. Dili may tabang malimot ko, Leo. Dili na gito na ako ibutang. O wa ko mo gamit ini karong adlaw. Unsa? Pero... Leonardo, gikuha sa misteryosang babae ang akong pahumot. Angela, pero imposible ka na. Kita na niya din sa bahay. Imposible nga doon ay magkasod nga laing tao din eh. Pero sigurado ko sa kung una-una, Leo. Dili kita ko ibutang ang butili sa pahumot ni Esmeralda. Tagahapon o karon, wa man ko mo gamit ini. Mao nga nagtuo ka nga doon ay misod din eh, aron kuha o na maong pahumot. O mao ni ang gigamit sa misteryosang babae? Ang pahumot ni Esmeralda? Oh, Leonardo. Tabangan tigas papangita sa mga pahumot, Angela. Ikaw diha, ako diri sa banyo. Naong kagikwartan sa? Lara, di mabuhi ang tao kung may kwarta. Mangawat man ngayon ang uban diha para sa kwarta. Manulis. Ug kay wa pa man ko'y mapasod nga kwarta sa akong bulsa. Ikaw lang una ang muhatag ini nako. Ug kay dakong krimen man na ang imong buhaton ni Angela. Ug ganahan man unta ko ni Angela. Mo nga dako sab siyag bili para nako. Hilom na.
Ugma gyud ha. Mag-transfer ka na og kwarta para nako. O, lagi. Sige na, dali na, ngit-ngit na. Sugdan na natong atong gimbuhaton. Okay, sige. Pero aron di ka maglisulog pagsuod sa mga kwarto sa bae. May ihatag ko nimong master key. Master Key? Oo. Espesyal ka ng maong yawi, Lara. Busa ayaw nagwagtanga. Ug ayaw nag-ihatag ni bisan kinsa. Kay illegal na. Mao ba? Okay kayo ka, Frex. Di na kay kunugdan sa 100,000 ni mong gipangayo. Tungod ni ining Master Key. Sige na. Dali na. Huwag magkadini sa kwarto ang pahumot ni Esmeralda. Leonardo! Nada sa banyo ang pahumot? Huwag bilis ba niyo? Huwag yung dili. Pero ano nawa, mani? Hinumdumi ko bayo. Kung di ni mo ibutang sa katapusan ni mo paggamit ini. Pero di tumawa kung way mo kuha ini. Kaya dili may tabong dadunto na ako sa gawas. Di harag ito sa hunos kanunay. Pero anong wala lagi diha? Leonardo may mikuha ini. Do not yun. O sikin sa man sa pagtuon ni mo ang mikuhan ini. Ang misteryosang babae. Unsa? Nena ka sa gate. Maayo kay way suga kining maong gate paingon sa luyo sa studio ni Leonardo. Sige na, ablihin na ng gate. Okay, relax lang. Ikay bantay kung doon na yung paingon din eh. Ayod ka bala ka. Mingaw na kayong kalsada. Sige na, ablihin na ka ng gate. Dali ka, Frex. Pasensya ang gikinahanglan ining paagi nako sa paglubag sa laki ning kay sa Sudlara. Kipaningot naman gud ka diha. Abi pala kog nag-practice gid kag maayo. Unsan sa pag-ablig mga gate o pultahan. Dili lagi sayo ng pag-abli ning maong gate. Okay na. Nana. Abli na ra. Sige, sige. Musod na ko. Libaw ka na kung asa kang tago? Nahibaw na. Sa manggahan. Daghang tanom dito. Sige. Lakaw na. Good luck, Lara. Sige na, lakaw na sab. Kaya ako nang isira ang gate. Pahuway na, Angela. Ganahan pa kong magpahangin din sa gawas, Leo. Ah, sige. Ubanante ka din eh. Gusto na ako mo pa uli, Leo. Angela, may mo dili ka una mag-iskutan na? Dili ko mahimutang nga maghunaw na nimo kung anhi ko dinhi og tuwa ka sa inyo. Leonardo. Ingon anak ka-importante na ako, Angela. Leonardo. Nahibaw ko sa gibati ni mong kahadlok. Nahadlok ang pasakitan ti ka. Tungod sa akong nabuhat sa una ni. Leonardo. Huwag dili mahitabong pasakitan ti ka. Bisan pa man kung ingon na niya na ang imong lahom. Ayaw paghilak. Para mo tuo ka sa akong isulti nimo. Pakasal ako. Unsa? Pakasal ako, Angela. Please. Tuhuwi ko. Gusto kong ikaw ang ikauban ako hangtod sa hangtod, Angela. Ikaw lang. Angela. Leonardo. Angela. Yan ako sa doon sa rauna.
Tungas na ko niya ng tanan. Maghinay na ko. Angela, I love you. Si Angela ug si Leonardo ka na nasa bench. Gigakos nila yun si Angela. Nailog na kit ni Angela si Leonardo gikan ako. Mamatay ka, Angela. Mamatay ka karong gabi una. Pabuton ta kang musod na sa imong kwarto, Angela. Ayaw paghilak, Angela. Isaan ako nimo nga usa ka buotang Leonardo ang imong kauban sa tibok niyong kinabuhi. Leonardo. Ampingan ti ka, Angela. Kana ang isaad ko nimo. Sigurado ka, Leonardo. Sigurado ko. Karon pa kumubatig sama ni ini. Leonardo. Please, Angela. Salit na ako. Oh, Leonardo. Tinuod bang ako nabati, Angela? Pitando ka. Oh, ug manginaot ko nga tumanon nimo ang imong saad na ako. Magpakasalta. Ugma, mananghid ko ni mama nga magpakasalta. Panuway ka, Angela. Panuway ka. Pila ka oras na lang ang imong pagpakabuhi na ining kalibutan, ah. Oh, may tao sa kuluyo. Oh, dali! Oh, kinsa ka? Kadinalian ba ng imong hukom, Leo? Di na ko gusto manaw ka panakuan sila. Sigurado ka na ba, cute nga? Nga ako ang gusto nimong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. Uwan sila. Sigurado na gid ko. Ug ako na balik-balikon sa pagsulti nimo. Nga mahal ti ka. Sige. Ikaw ang mahibaw. Musugot na ka nga magpakasalta. Oh, Leonardo. Mahal ta sab ka. Og maot na gid kaayo ko kung mobalipad pa ko nimo. Salamat. Leonardo. Di ka bagid mahadlok sa kong naong. Ha? Ug ano mahalok man ko. Mahal ti ka. Kana ang ibutang si mga nauna. Ug dili ko magpakasal nimo kung dili pa kana tinuod. Naon sila magkahan sila Laras Luyo sa bahay ni Larto. Wan sila maggubo sa suot sa bahay. Ari lang una kong parking sa ibabaw sa bahay. Bantayan ko ang mga kalihukan suot. Kung lang po si Laras pagbukbuk asido sa naong yan sila. Magkagubot sila sa ibabaw. Kano ka, Nino? May kisaw sa suot sa bahay. Maning pit nga kung nimo tangan. Pingit-ngit. Kikapos ko. Nga naman ni. Nga nang kikapos naman ko. Gusto. Basta maling dapit nga ako nimo tangan. Ating, Boy. nakaluto ka na ba? Wa para ba madamda. Nag-atang ko ni mong mugawa sa imong kwarto aron mo ay mahukom kung unsay akong lutuon. Oh, sige. Ang menu sa Miyerkules ang sundating. Okay, ma'am, sige. Maglatatag baka di ay. Si Angela ug si Leonardo, nakakita ka ba nga nang gawas na sila silang mga kwarto? Wa, mandam. Nahala. Padayon na lang sa pagluto di ating. Tita? Oy, Angela. Mao pa day pagmata nimo? O, tita. Nakakita ka ni Leonardo, tita? Wa man. Wa pa matingali mo gawas siyang kwarto.
Niyara ko. Oh, Ma, may pagkiksultihan minimo si Angela. Importante kaayo. aha. Oh, unsa man na, Leonardo? Kuan ma, magminyo na mi si Angela. Unsa? Magmenyo na mo? Oh. Ma, nalipay ka sa mga balita? Oh, Leonardo. Angela, nalipay kayo ko. Pero, Pero, unsa ma? kuan, sigurado ka na ba yun nga magpagapos sa kami yun, Leonardo? Yes ma. Dili ka na magbinuang kang Angela sama sa imong gibuhat kang Esmeralda. Dili ma. Isa na ko nimo nga dili ko magbinuang pa. Sigurado ka? O lagi ma. Mahal na ko si Angela. Tita. Mama na, Angela. Mama na ang isang pitnako. Kaya kaso naman kamo sa di magdugay, dili pa? Unya na lang tingali ko magmama ni mo, tita, kung makasal na gid mi. Nala. Kinalampapunan ko ni ating ang putahing iyalutuon. Magselebrar ta sa inyong umaabot ka kasal. Nakita mo na? Huwag ibabag sa atong pagpakasal. Pero, Angela, ayaw na niya ng pero-pero. okay. Sige. Tabangan na nako sila sa pagluto sa kusina. Bigyan ako matangtang ang gapos sa akong kamot sa layo. Lisod kayo kung kahimtang gibinak nagpagapos. Shit! Kalabad sa akong Tabang! Sa magit ka kinigapita. Ang kinsa man ang mihapag sa akong gabi Kung kinsa ka mang panuwaya kang midana ko din makita ni mo. Pakita na ko, animal! Pakita na ko! Huwag yung bitubag. Tabang! Tabang mo! Tabang! Uy, hayag naman di sirado ko magyapon ang gate sa bahay ni Leonardo. Huwag sa kubukawan ni Lara nga nakatuog din sa suod sa akong sakinan. Hain naman si Lara. Felix! Tabang! Ano naman marag mo bandara man ng akong tingog, inagsinggit na ako din Tabang! Bisa! Ano ba yung kinabuhi nga nang naabot man ko ining dapita. Mura man kog niya sa ilham sa kwarta man tingali gapon niya kung nimutangan. Pero nga nang may kahayag na mulusot gikan sa gawas. Kaya na naman kamay ang bumpilya nga naa sa suok ang naghatag na kong kahatag. Shit! Shit! Kisa maka nagdala ko din may sakit ang akong Nay! Hayag na dyan kayo. Dili na may mga pundo pa ko din Tingal doon na niya magduda ining ako pagparking din doon silang Sir Luisito. Mapalayo na ko rin dapita. Saan naman si Lara? Anong magdugay man siya sa suot? Huwag mo sikap ko po sa suot. Huwag tingal na siya malampos siya pagsambli ko kasi doon sa naon ni Angela.
hangtod karon. Bakit mawasa ko na ang gisulti ni Leo nga magpakasal na mi? Oh, uy. Unsa man ang nasa duol sa punuan sa tanong? Mura man nag-sling bag? Sling bag cute. Sa mo kay suot ining mga sling bag? Kinsa kay nakabilin ini? Ako ablihan. Oh. Putilya sa asido ang suot sa sling bag? Mga igala, ato kini matubag sa pipilan ng yugayugto nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuwat kini sa radyo ni Maria Gina Vidal ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Ariel Mancao. Music kini ubos ng alagad sa kanginan Trifon Morales. Dalit kanato sa RMN Drama.